ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. At ang oras karon alas 12:35 na. Anian na ang inyong bagong partner sa maayong panglawas, kasayuran sa PhilHealth. Paminaw o pakisayod kabahin sa mga benepisyo o serbisyong PhilHealth. Uban ang tigpamaba sa nagunang health insurance sa gobyerno, kasayuran sa PhilHealth. Kalamay hapon at lata karon nga Biyernes, Nobyembre 8, tuig 2019. Welcome diri sa atong tulumanon karong hapuna kasayuran sa PhilHealth. Of course, uban nato karon ang ato mga tigpamaaba sa PhilHealth diri sa Central Visayas region para maghiskot na sa taglaing nga topic labot sa mga serbisyo o programa sa PhilHealth. Busa pakos gina inyo mga radio din ha, no nya kudura sa mga pangutana labot sa inyong mga pagkamiyembro sa PhilHealth, mga benepisyo nga gusto ninyong masayran. I-text lang niya na karon taw-taw dihatag na ang numero nga pwede ninyong mapadalhan sa inyong mapangutana sa ato mga bisita karon. Banato karong hapuna si Ma'am Dina Sinches. Ma'am Dina, mayang hapon, ma'am. Hapon, Atiken, may hapon, and may hapon sa atong mga tigpaminaw. Oh, yan. Niya sa tay bagong bisita karong hapuna, fresh na fresh. Si Ma'am Rochelle Guerra. Ma'am Rochelle, welcome to DYHP. Mayang hapon. O niya, karong hapuna sad, atong isgutan ang lain-lain na unya nga klase sa membership no or pagkamiyembro. Ubos na kay hapit naman, no? Hapit na man ang tuig and probably next year mapatuman na gyud ni no ang Universal Healthcare Act Pebrero. So early gid next year. So mo na nga mas maayo nga masayra na to karong hapon na kung unsa na may tawag unya sa mga miyembro sa PhilHealth, doon na ba'y kausaban, madako, magamay, ubos na ining UHC or Universal Healthcare Act. Unahon na to si Ma'am Dina, ma'am, unsa may atong angay nga masayra ni ini? Yes, una gyud Atiken no, napirmahan naman gyud ning Republic Act 11223. Ang atuan na lang yung ipaabot is ma-publish no ang katong implementing rules and regulations ni nga balaod ang IRR no, sa RA 11223 kung UHC, Universal Healthcare Act. So, samtang nagpaabot na ni Ana, mas may nang mahibaw-an daan sa atong mga miyembro, unsay mga kausaban unya, labi na kay duol na lang gini nga panahon, no? Once man gud ma-publish ang IRR, 15 days after mo take effect na siya. Oo. So, kasamtangan, nangandam po ang ato ang mga opisyales sa head office, sa ato ang buhatan dito sa Manila, no, Metro Manila, kay nag-andam sila sa mga circulars po, gini mga specific na polisiya sa PhilHealth kabahin aning atong mga membership. Pero ang actually murag pa simple lang gyud no ang klase sa mga miyembro dihang mo implementar nata sa Universal Healthcare. Kay sa karon do naman tay duha ka unom ka klase nga mga miyembro sa PhilHealth, no? Unom ka murag kategorya, no? Unom ka kategorya. So na ay formal economy alang sa nang empleyo, dunay informal nga economy nga membership category alang sa katong dunay panginabuhian or dunay negosyo or mga self-practicing professionals, no? Or katong mga nagboluntaryo pa miyembro sa PhilHealth. So duha na sila, do na po'y senior citizen o lifetime members na ato nang nahisgutan sa milabay nato nga mga programa dinhi. Doon na po doon itawag natog indigent o sponsored members. So actually, sa pagpatuman niya sa Universal Healthcare, kani sila masakop gihapon no sa PhilHealth. Gani kitang tanan mangyod ang gitinguhaan ni sa ato ang gobyerno nga mapamiyembro tas PhilHealth aron doon natay health insurance. So ang kalahian na lang, duha na lang unya ka kategorya. No, duha na lang ka klase nga mga miyembro. So naatay gitawag na unya og direct contributors o mga indirect contributors. So may na atong sayran o niyang taon-taon kung unsay kalainan ang direct contributors o indirect contributors. Pero sa dili pa Ma'am Dina, no, kay bawo man ta nga kada programa na to diri doon na po na sila lain-lain nga mga concerns sa atong listeners sa mga programa sa PhilHealth. Unsa gali itong number nga pwede nila dito i-text ang ilang mga questions? Yes, mahimo ka mong magpadala sa inyong mga pangutana sa 0915-842-6048. Pag-usab 0915-842-6048. Amo lang gihangyo nga inyong apilan po og pangalan ug lokasyon ang inyong mga text messages. Okay, sige ta maglangan ato na ning hisgutan no kay naunha naman to ni Ma'am Dina kaganina nga ubos sa Universal Healthcare Act duha na lang ka kategorya no nga pagatawgon ang mga members sa PhilHealth. So mo ni atong
sabton og unsa man ni, no? Unsa gali to ma'am Dina ang duha na to ka mga membership na unya sa PhilHealth? Yes, doon na tayo gitawag na unya og mga direct contributors, no? Og mga indirect contributors. Kining direct contributors, unsa may pasabot ni ini? Kinsa man ni sila? Ang mga gitawag og direct contributors mo ni sila ang mga miyembro sa karon, no? Og mga mamiyembro pod nga dunay kaiguan, dunay kapasidad nga mobayad og premium or contribution sa PhilHealth. So apil diha ang ato ang mga empleyado gihapon katong dunay formal nga contracts, no? Na employer-employee relationship. Apil ang mga kanang regular, casual, or contractual nga mga empleyado. Unya, apil po ang atong mga kasambahay. Kay gani karon under naman ni sila sa atong formal economy, no? So atong mga kasambahay, ang ato ang mga kaning self-practicing professionals, katong mga doktor, abogado, mga engineers or accountants or anyone nga professional nga nagpractice sa iyahang profession, no, nga wala siya employer, walay agalon. Unya apil pod ang katong mga OFWs nato, sea-based, land-based. So karon ang atong mga sea-based under man sila sa formal economy nga kategorya, ang atong mga land-based under sa informal, no? Pero magsagol na taaning tanan kita nga dunay income or dunay earning. Kita murag nanrabaho, no? Kita nga mga nanrabaho. So dinha ta sa direct contributors. Apil pod ang kadtong mga Filipinos nga nagpuyo sa laing nasod or dunay dual citizenship kay mag-anhian sila sa Pilipinas, no? So anhi na siya maapil. Oo, diri sad na sila. Kay sa kaniadto na pod ni sila, pwede sad din sila magpamiyembro sa PhilHealth pero kasagaran informal economy, no? Mo to itong kategory nila sa pagkakaroon. So, apil na po din atong mga lifetime members. Pero, dili na sila magbayad, no? Mabutang lang gid sila sa direct contributors kay nakabayad man ni sila og sakto nga kontribusyon. Niabot na sila sa sakto nga pangidaron, no? Sa ilang age of retirement. So dunay usa ka klase sa senior citizens nga mga miyembro nga ma-appeal dire sa direct contributors. Katong mga gitawag natong lifetime members. Katong naka-contribute na sila og at least 10 years sa PhilHealth unya niretiro na sila wa na gyud magtrabaho og balik. So karon ari na pud ta kinsa may mabilong dinhi sa indirect contributors. So sa indirect contributors mo ni ang katong mga wala gyud kaiguan mo bayad sa kontribusyon. So sa karon mo man na sila atong gitawag og mga indigent ug sponsored members. Apil pod atong mga senior citizen members, no? Kay kung mahinumduman sa atong mga tigpaminaw, ang kani sila nga mga miyembro dunay nagbayad para nila. Kay kasagaran gyud wala ni sila kaiguan nga mobayad og kontribusyon, no? O mokuha og health insurance. Mo nang ang national government mo'y nag-subsidize, nag-abaga sa ilahang bayronon sa PhilHealth matag tuig. So mo pod ni sila ang ma-appeal, no, dito sa atong indirect contributors nga mga miyembro. So atong mga indigents nga na-identify sa DSWD. So again, no, atong klaruhon kaning mga indigents ang mo-identify ana DSWD, no? Dili ta pwede mo lang nga pobre man ko ma'am, apilon ko diri sa indigent program or sa kaning indirect contributors. I-assess gyud ni sila, no, aron na masuta gyud nga wala gyud sila kaiguan mo bayad sa contribution. Unya apil pod dinha ang ato ang mga kaning senior citizen, no? Kaya sa karon na wala naman sad gina sila nagbayad sa ilang kaugaling contribution. So atong mga senior citizens diha na sila ma-appeal ang ato ang mga na-mention na pod sa balaod, no? Mas na-specify sa didto nga kaning mga pantawid. Although daan po ni sila, ka-avail na po ni sila PhilHealth daan karon. So, under sa ni sila sa indirect contributors, mga pantawid beneficiaries or katong under sa modified conditional cash transfer nga program sa DSWD, no? Unya, katong mga persons with disability, no, mga PWD, daghan tag madawat na pangutana ni ana. Pero sa kasamtangan, no, PhilHealth pa man ato gisubay nga mga pulisya karon, so dili pa ni sila dayon, no, mo automatic og kabutang kay wala pa man pud nato ni implement ang kaning duha nato ka klase nga miyembro. So atong laruhon sa moabutay na siya nga tuig, no? Most likely oo. So pagpaabot ng taog mga
updates po din sa atong programa bahin ni ana. Unya apil po ang mga sangguniang kabataan officials eventually at iken. Di ay. Asam sila mabilong? Bisa sila sa indirect contributors. Indirect gihapon. Or katong mga na miyembro pinaagi sa point of service katong na-admit sa government hospital. Unya na-assess sa social welfare officer nga financially incapable. So diri na sad na sila unya sa ato ang mga indirect contributors. So sayo na kayong sabto, no? Kay katong direct contributors, katog yung sila may mubayad sa ilang premiums. Pero ang mga indirect contributors, kung natong sabton, doon ay gabayad on their behalf or lahi ang nagbayad para nila. For instance, ang gobyerno. Sakto. Okay, so gawa sa miyembro, Ma'am Dina, no, kisa may mamahimo nga makagamit sa health insurance coverage sa PhilHealth. Yes, so sama sa karon nga atong gi-implementar sa PhilHealth ang ato ang mga dependents, no, legal or qualified dependents sama ra sad gihapon unya, no, inig patuman sa universal healthcare. So una gihapon nga pwede natong makarga isip dependent is ang ato ang legal nga bana or asawa, no, so meaning kasado gyud. Nya kinahanglan dili pud ni siya miyembro or dili active member, no, mo nag-state didto. Kay kung miyembro man sad gud siya, nagtrabaho pud siya, iyahang kaugalingong membership ang iyang gamiton. Now, apil po nga makarga sa gihapon as dependent ang atong mga anak nga 20 anyos paubos. So, pasabot, wala pa mag 21 anyos. So, kinahanglan kani nga mga bata, wala pa sa magtrabaho, o dili pa sad ninyo, no? So up to 20 years old na sila nato makarga. So pwede adopted children basta do na ragi legal nga pagka-adopt, no? Apil po ato mga stepchildren or legitimate or ingon man illegitimate children. So pwede gihapon na silang makarga. Apil pod ang kaning mga bata under foster care. Kaning subay sa Foster Care Act RA 10165, no? Kaning Foster Care Act nga gisubay pod sa DSWD. So pwede sad ni silang makarga as dependent. Ug ang atong mga ginikanan nga 60 anyos o kapin. Although na naman tayo senior citizen program karon kana ato lang po nang paabuton, no, unsa pagka-clarify ni ana unya sa magawas nga mga circular sa PhilHealth kung unsaon ni sila kaya actually makarga man gina sukad kani adto no naaman ni mga balaod nga gisubay na ang PhilHealth naa na ang ginikana as dependent but tungod kay do naman tong Expanded Senior Citizens Act nga doon na pud sila coverage sa PhilHealth mo nang nakapamiyembro pud sila on their own na dili na sila ikarga. So more or less waray kausaban di ay no sa kanang way kausaban gyud sa dependents. Current man nga set up sa palisiya sa PhilHealth or kaning sa umaabot nga under na sa UHC. Okay, so diha una ta mo break tag makadali, no, kay sugdan nato ang atong tubag sa inyong mga gipadangat nga mga pangutana dinhi sa atong tulumanon ang kasayuran sa PhilHealth uban gihapon sa atong mga bisita karong taud-taon mo break una ta. Ang taas ng lagnat ni Junior. Dalhin na natin sa ospital. Paano bang gastos? May PhilHealth ID at MDR tayo at ito ay epektibo pa. Walang dapat ipangamba dahil sagot ng PhilHealth ang gastusin sa pagpapa-ospital. Ay, salamat. Tara na, bilis. Kung kayo ay kabilang sa Pantawid Pamilya Program, siguraduhin nasa validity period pa ng inyong PhilHealth coverage ang pagpapa-ospital. Pakipag-ugnayan sa inyong barangay o lokal na DSWD o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin. Sa wakas, pasok na tayo mga senior citizen sa programa ng PhilHealth. Magagamit na natin ang benepisyo kapag na-ospital. Paano tayo magiging miyembro? Ibibigay ng OSCA ng ating munisipyo ang listahan ng senior citizens sa PhilHealth. Ang OSCA ang magbibigay ng PhilHealth ID at MDR sa atin. Paano kung wala pang ID o MDR? Pwede pa rin mag-avail ng benepisyo basta't may senior citizens ID. Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin. Atong oras karon alas 12:47 na ay magkalimot ha nag-uban ta dinhi sa atong tulmanon. Ang kasayuran sa PhilHealth uban gyapon nato si Ma'am Dina Sanchez ug si Ma'am Rochelle Guerra ang atong mga PhilHealth PR officers. Ma'am Dina ato nang sugdan basahon ni Ma'am Rochelle ang mga pangutana niya. Ma'am Dina sad mo ay motubag. Okay. Nga nadawat no kay mangutana siya kung unsa kunoy kailangan para magkuha og PhilHealth kay wala man gud siya valid ID. Alright. Kung walay valid ID, no, pwede ra gyud any proof of identification sa individual, no? So, pwede kung naa siya kopya sa iyang birth certificate, pwede na niyan dadon, no? Or
any document nga ma-establish niya nga mo gid ni siya, no? Although naihigayon kung first time gid siya marehistro, wala gid siya sukad-sukad nga mamiyembro sa PhilHealth, kung wala available sa pagkakaroon nga document, pwede ra gid gihapon makaparehistro, no? Labi na og nag-voluntary lang siya, mo accomplish lang siya sa ato ang PhilHealth member registration form. Unya magbayad sa contribution alang karon nga quarter. Okay. So natay laing pangutana no gikan ni sa Barili, mangutana daw siya kung pwede pa ba ma-renew ang MDR sa iyahang bana kay 2015 pamantulas. Unya sa barangay duha ka buk iyang PhilHealth kay gusto unta siya nga magpakarga sila duha sa iyahang anak nya, kasado sila. So pareho silang na miyembro. Ang ato siguro nga angay buhaton ma'am no is inyo i-verify sa pinakaduol nga PhilHealth office kung namos Barili nani sa south, no? So ang pinakaduol ninyo na as Karkar, na ay PhilHealth office diha sa PhilHealth Karkar na sa ilang city hall sa ground floor. Inyo usang ipasuta kung wala na ba gyud to ma-renew, no? Kung na-sponsoran mo sa inyong LGU or na-appeal mo sa indigent program, inyo lang na ipasuta, pagdala lang og valid ID or yung PhilHealth ID dadadto or inyong member data record no nga gikuptan kay aron ma-check gyud kung wala na ba gyud mo ma-renew para karong tuiga or na-renew ba. Kung na-renew maayo, kung wala kinaugalingon na gyud mo nga mag-contribute, no, kung ganahan mo magpadayon. So kung wala na mo ma-sponsori sa inyong LGU pod, pwede na kinaugalingon o contribute ang member. So, mag-decide mo sa imong bana kung kinsay aktibo nga membership dito magpakarga, no? So, kung na-renew ang coverage sa imong bana, isip indigent o sponsored member, then ang imuha, kung wala na gid ma-renew, deactivate naman to siya, no? So, mo present lang mo og kopya sa inyong marriage certificate o birth certificate sad sa bata aron makarga sila as dependent. Okay. Okay, so napatay lain pangutana gikan kay Miss Wendy Lino. Nangutana siya nga membro na siya sa PhilHealth, gabayad siya sa una, however naundang siya og bayad kay giapil na siya sa listahanan sa indigent nila sa PhilHealth. So man valid pa ba ni siya every year, miss, or magbayad na ni siya? Kung valid pa ang coverage sa iyahan, no, kung naapil siya sa listahanan sa DSWD, unya ang iyang ikuptan nga member data record ni gawas dito hangtod 2019 katapusan sa December 2019 ang iyahang validity, then maka-avail gihapon siya karon. Ang pangutana lang kung maapil pa ba siya next year. Hinoon naa naman tay universal healthcare, no, gikuan man sa PhilHealth ang pagsubay niini nga kitang tanan makover namang gyud. Although diha na lang ta magdaog kung ang assessment sa inyo capable mo mobayad, no? Doon na may capability, kapasidad nga mobayad og contribution, then magkinahanglan gyud nga magpadayon og contribute kung wala na mo ma-appeal sa listahanan. Pero kung wala gyud kay guan nya na identify gihapon sa DSWD nga walay kapasidad nga mobayad sa premium, then pwede mong maka-avail gihapon, ma-cover gihapon sa PhilHealth. Okay, so nasa tay pangutana gikan kay Madi sa Bourbon. PhilHealth voluntary member siya last 2017 pa iyahang last nga bayad, pero iyahang bana kay na ay PhilHealth makover ba kuno siya ug ang iyahang anak ug okay ra ba nga dili siya mobayad sa PhilHealth? Kung inactive na gyud, no, ang imong membership 2017 pa to, mga 2 years ago na. Unya wala na sa gyud ka nagtrabaho, wala kay employment, no. Kana pwede kang makakarga na as dependent sa imong bana. So mo accomplish ng kaning atong letter of deactivation form sa PhilHealth office, unya imong bana mo accomplish sa PhilHealth member registration form, unya mag-attach sa kopya sa inyong marriage certificate. Okay, nasa tay pangutana gikan kay Edgardo Bolo na taga San Fernando, Cebu. So mangutana unta siya kung magpa-member siya, unsa kuno ang kailangan sa PhilHealth. Maway pagsugod gid niya. So kung wala pa gyud na miyembro sukad unya dili pod employed, no, dili hired pa sa usa ka kompanya, magkinaugalingon tag contribute, sir. So ang imong dad-on any valid ID, pagdala pod og latest nga 1x1 picture. Kung wala kay valid ID, pagdala lag kopya sa imong birth certificate, or kung wala baptismal certificate, no. Mudawat ra man ang PhilHealth og kaning document gikan sa local civil registrar, dili gyud may mangayo atong gi-issue sa PSA, no. So pwede ra any document kung first pa nimong pagparehistro unya. Pagdala lang pod sa imong contribution alang sa usa ka quarter. So niya natas Nobyembre, pero pwede pa nimo bayaran October. So October, November, December,
600 pesos na siya atong premium sa karon, no? Mas may na makasugod ka daan karon kay aron na naa kay pundo daan in case mo avail ka next year, no? Makagamit ka sa benefit unya di po ka ma-penalize kay eventually sa universal healthcare mo na ano mo penalty, no, ang mga miyembro nga dunay nalaktawan nga mga contribution. So ato man ang mahisgutan later on sa ato mga programa dinhi. So mas may nang makasugod ta karon aron dili ta maigo og penalty later. Okay, so nasa tayo lain pangutana gikan kay Rose from Negros Occidental. So 1 year na daw niya wala mahulgan iyang PhilHealth. Pwede pa ba daw niya mapadayon? Pwede ra gyud na mapadayon. Gani mas maayo makapadayon sa labing dali nga panahon, no? So sama sa among naingon ganina, iapas ninyo og bayad ang inyong contribution for the 4th quarter para na sa Oktubre, Nobyembre ug Disyembre. Namo yang tud katapusan sa December para mo bayad sa 4th quarter pero amog yung iawhag ang tanan nga di ta magpaabot dito sa katapusan sa December kay daghan ra biginig holidays, no? Basig malimtan na unya nato. So Maliban. pwede na karon November or early part sa December. Yan sa murag related man nga pangutana, ma'am, no gikan ni Antonio Canillas, good PM, mangutana ko tulo nako katuig nga wa nay trabaho karon. Kung ma-hospital ko, maka-avail pa ba ko ang akong edad? 56 na ko karon. Atuag yung rules, sir, no? Basta health insurance, regular gyud ta nagbayad. So kung taud-taud na gyud ang nahuno, dili dayon ta maka-avail diha dayon sa karon, no? So kung pananglitan do na tay hospitalization karong Nobyembre, mo ihapta og 12 months pa atras mo na pinakaduol nga bulan nga atong tan-awon to check kung aktibo ba ka nga nag-contribute. So gikan November this year pa atras sa December 2018, kinahanglan manggodo na kay nabayran bisan 9 months lang aron maka-avail ka sa benefit. Pero noon kung wala lang hospitalization, among yung advice is magpadayon na lang sa gyud ka og contribute. Sumusugod siya karong buwan. Karong nga quarter. Next year dito na po ka mo padayon na po ka for another year. Ma'am, niya sila yung pangutana, ma'am, ay dual citizenship ning ako, ma'am. Pwede ko maka-apply? 42 years old na ko karon. Pwede ra gyud, no? Atong mga dual citizens, pwede na silang mo rehistro diri sa PhilHealth. Pagdala lang og document, no? Kaya lahi man ang atong i-indicate gud ana sa inyong category gyud nga mo gawa sa inyong member data record. So imong proof na dual citizen ka, ipakita na siya sa PhilHealth office aron na marehistro ka ug matagaan pug ka sa imong ID card, no? Pagdala lang pud og 1 by 1 picture. Ngadto nimo sa atong mga local health insurance offices. Okay. Okay, so napasatay lain pangutana from Marie Cress of Danao City. So asa daw siya dapita pwede mangutana if member pa ba siya under the indigent program kay wala na daw nag-profile balik. Okay. Ang atuang opisina din sa norte naagid mismo sa Danao, ma'am. So pwede kang moduol, no? Naana sila atbang sa Provincial Hospital din sa Danao ang atuang local health insurance office. So pagdala lang pud og valid ID inig adto nimo aron na mapa-verify nimo imuhang record. Okay. So, nasa tayo laing pangutana diri kung pwede ba ma-cover sa indigent ang outborn baby. So ipasabot niya Saan na outborn? Basin og kuan na Kana tingaling pasabot niya out of unsa man wa makasal? Basig out of wedlock. Unsa man nana ba? Wa makasal kung illegitimate ang bata, no? Qualified dependent gid gihapon na siya sa iyang ginikanan. So ang importante ang katong ginikanan nga mo declare niya as dependent maka-present sa birth certificate sa bata. Kung asa makita ang pangalan niya isip ginikanan, no? So photocopy lang pud na ang pangayoon sa PhilHealth. So nasa tayo laing pangutana from Miss Irish Sibuko, no, taga Zamboanga del Norte. Mangutana daw siya kung naabay bayad magpamiyembro sa PhilHealth ug unsa ang mga requirements. Yes, no, magbayad gid ta og contribution kung dili ta employed. Bisan kaya itong mga employed members, mobayad man na sila binulan, no, bat ang ilang employer lang ang mag-remit, ikaltas na silang sweldo. Kung dili ta employed, mag-voluntary ta kaning ilawom ta sa informal economy nga category karon, magbayad gyud ta, no, sa adlaw nga mo rehistro ta mas maayo nga makabayad na ta sa atong premium. So pananglitan mo rehistro ka karong Nobyembre, ang imong bayaran nga 600 pesos is para na sa tulo ka buwan, October, November, December. Aron na regular ka nga covered sa PhilHealth. In kaso na hospitalization, maka-avail ka. So magdala lang ka og valid ID og latest nimo nga 1 by 1 picture. So aduna tay lain pangutana gikan kay Lauren diri sa Alegria. So mangutana daw siya if makagamit siya sa iyang PhilHealth March 2020 siya manganak
o gabayad siya from July 2019 to March 2020. Kung atong tanawon no March 2020 moatras ta og 12 months no, so March 2020 paatras sa April 2019. So kung maabot na og 9 months, maka-avail gid sa benefits. So kung nabayran na daan ni Ma'am July, August, September, nabayran na pod October, November, December, og January to March, balig 9 months na gid na siya, Ma'am. So kung atong tanawon karon, pwede ra gid kang ka-avail kay naka-contribute naman ka og at least 9 months. Okay, so nasa tay pangutana gikan sa Toledo, kung magpa-opera daw siya sa iyang sinus, pila daw ang estimated na magasto niya? Alright. Kinahanglan na to siguro may bawaan unsay klase sa procedure, no? Kay dili man kay ni common nga procedure nga atong ma-encounter, no? Ang kaning pag-opera sa imuhang sinus. So mangutana siguro ka sa imong doctor kung unsa ang surgery nga buhaton na. May mga termino nga gamiton, no? So once ninyo na may bawaan, pwede na siya ninyo actually ma-search, no, sa kaning ato ang case rate nga search engine na sa atong website dito sa online services. Kung dili mo maka-access sa internet, pwede lang mo bisita sa pinakaduol nga PhilHealth office ninyo inyong ipa-check, no, pila gid ang maximum nga kantidad nga ma-cover. So mas may bawaan to niya unsa gid ang procedure na himuon sa iya, ha. Oo. Or pwede siguro namo ko ibang doctors nga familiar na sila kung tigbuhat sila ana nga procedure, no, basig familiar sila kung pila ang case rate. Ma'am, niya sila hindi nga give question, ask lang ko if senior citizen dili na mag-contribute monthly, niya siya kay konektado pa sa ka private company nga wa pa siya nag-retire. Pasabot siguro na senior na siya pero nagtrabaho pagyapon siya private company. Ang ato ang mga members, no, basta nagtrabaho pa bisan og kapin na ta 60 kay gani sa government service up to 65 man pwede magtrabaho, no. So kung wala pa gyud mag-retire, dili pa ta ka hunong og contribute, no. So kung employed pa imong status karon, sir, formal economy member pagyud ka, no, or kung maabtan ka sa implementation sa universal healthcare, dito ka sa direct contributors. Diha lang ta mohunong kung dili na ta gainfully employed, no, kay kuyog man gina nga criteria. Niabot ta og sa atong age of retirement or at least 60 years old, unya naabot ta og at least 10 years contribution sa PhilHealth, ug ang ikatuluan na is dili na ta gainfully employed. So mao na siya ang tulo ka criteria nga atong tan-awon aron mo qualify ta sa kaning gitawag og lifetime member program. So while nagtrabaho pa siya bisag senior citizen na siya, kaltasan gid gyapon sila. Kay mandatory man na nga naagid tay PhilHealth contribution gawa sa atong SSS ug other kanang social benefits nato, no. So mandatory man na naman gyud balaod ang ididak na sa atong sweldo kung empleyado ta. Okay. Okay, so nasa taylain pangutana gikan kay Miss Emmeline Vailoses sa Bai City. So naa kuno siya PhilHealth pero sayop ang spelling siyang pangalan, asa daw siya pwede ipausab. May kinaarasad ka sa Bais, ma'am, no, kay naapod tay local health insurance office nganha na sa VN building, no. So pwede kang mo nangop didto, pagdala lang og kopya sa imuhang birth certificate. Or kung walay available nga birth certificate sa karon, pwede valid ID kung asa makita nato ang sakto gyud nga spelling sa imuhang ngalan. Pagdala na lang pod og 1 by 1 picture kay kung naa na kay ID kaniadto, pwedeng mailisan, no, ang imuhang ID. Katong correct na gyud ang spelling. Okay. So pwede pa ta mangutana, ma'am. Okay, so napataylain pangutana gikan kay Sir Danilo Reynes. So 65 years old na daw siya, senior. Nag-apply siya sa Robinson. So, unsaon kuno pagkuha sa iyahang ID? Actually, sir, kung nakaparehistro ka nga to, mapaabot ra na, no? Labi na og naka-present na ka sa imuhang i-accomplish nga PhilHealth member registration form, imong senior citizens ID, og naa kay 1 by 1 picture. Pero kung nakalimot kag dalawa, kay dalang 1 by 1 ato, di man to ma-release ang imong ID card. So, pwede kang mobalik nga to, pagdala lang og valid ID, pwede imong senior citizens ID og 1 by 1 picture aron ma-release imong ID card. Okay. Sige, napay isa, ma'am. Pwede pa. Last one. So natay pangutana gikan kay Ma'am Juvelyn Kerante diri sa Molo Bolo. So ang iyahang pangutana kay ang iha dong bana na ay duha ka anak sa unang asawa. However, dili makarga sa iyahang bana kay ang gida nga apelyido sa mga bata kay ang apelyido sa unang asawa. Pwede ra gid actually, no, kay dili man ta mo tan-aw kung pareha sila apelyido or dili. Basta sa anak, no? Oo, basta anak. So sa amo na naingon ganina, bisan nag-illegitimate ang bata or
kaning wala gida ang apelyido sa papa, no? Pwede ra gyud basta ang birth certificate sa bata nag-reflect dito ang name sa iyang father. So kung makita nato nga morning pangan sa miyembro, morning pangan sa papa sa bata, pwede ra gyud na iya makarga. Unless wala niya ma-acknowledge ang bata. So kung wala ma-acknowledge pero willing ra gyud ang papa nga iyahan i-acknowledge karon, mo attach siya og notarized affidavit of acknowledgement of paternity, no? Nga iya gyud ning acknowledge nga iya pod gyud ning anak. So ang birth sa bata og katong affidavit of acknowledgement of paternity. So mahimo ra kay niya nga makarga. Okay, so kana lang una para sa inyong mga pangutana. Salamat kay sa inyong pagpaabot dinis mga pangutana. Pero sa pa ta mo end na yung mga dugang announcement ato mga kaubanan, Ma'am Dina? Yes, mualagad ang PhilHealth, mga taga PhilHealth Danao, no, diha sa Bugo City Hall karong Nobyembre 12 adlaw na nga Martes. So from 9 a.m. hangtod alas 3 sa hapon, pwede silang akatar ninyo din ha, no. So giawhag mga taga Bugo ug mga neighboring towns nga mo transact, no, sa Bugo City Hall karong Nobyembre 12. Unya, atangan na lang po ninyo atong programa sunod din sa istasyon sa Nobyembre 22 kay maghisgot ta bahin sa mga premium rates, no, sa ato ang mga miyembro dito na unya sa Universal Healthcare. So mo na importante ka ayon, no. So apngin na ninyo ha kay ribaw mi daghan kay mo pangutana basta maghisgot na galig premium rates o mga contributions. So ay kalimot Nobyembre 22 kana. Okay, wala man tayo igo nga oras. Salamat kay Ma'am Dina, Ma'am Rochelle sa pag-uban din sa atong tulmanon. Ang kasayuran sa PhilHealth. Ngatod karato sa PhilHealth din sa Central Visayas. Uban ako din sa control kasama ang Lito Vallespin. Kinisabang inyong radio man, Ken Galinea, manamilit na kaninyo hangtod sa sulod de gayon, maayong hapon. Inyong nabati ang kasayuran sa PhilHealth. Uban ang Public Relations Officers sa PhilHealth Region 7. Ug ang inyong alagad sa kahanginan, Ken Galinea. Kasayuran sa PhilHealth. Ang inyong partner sa maayong panglawas. Matag Biyernes, alas 12:30, hangtod 1:00 sa hapon. Dinilang sa DYHP 612 sa inyong mga dial. Bawat Pilipino, dapat miyembro, bawat miyembro ay protektado. Kalusugan natin ay sigurado.